Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nasulat diha sa basahon ni Mormon. Lain pangtugon ni Hesukristo. Kinsa nato ang moadto? Laman, isip kina maguwangan. Kanunay nga imong katungod ug kahigayunang mag-una ka namo. Atong ripahan. Ikaw gyud ha. Maghulat kami sa imong kalampusan. Palihog, lingkod. Salamat. Zoram, dari og bino kining tawhana. Wala ka na kinahanglan na. Maayo ka na. Apan dili ko magdugay. Maayo kaayo. Sultihi ko. Manong mianhi ka sa pakigsulti ka nako? Gipaani ko sa akong papa nga si Lehi. Gisugo kami sa Ginoo. Nga pangayoon gi kanimo ang mga talaan. Nga kinulit diha sa mga palid nga tumbaga. Mga talaan nga naglakip sa kasaysayan sa kagikanan sa akong amahan. Ang mga palid nga tumbaga. Gipasa sa akong pamilya sulod sa mga henerasyon. Abi kaha sa imong papa? Nga ihatag lang dayon ni nako nimo? Unsa ka? Kung musinggit ko nga, mag-ingon nga ikaw kawatan. Ni ana may katungod ko sa pagpatay kanimo. Gusto ka? Ako? Kawatan ka! Patyonti ka!